What's up, dol? What's up shot ba dyan, Dix? Shot may karon guys. Kang video ni Yorimoto. Yo, what's up, man? Music. Tanawan ninyo guys ang YouTube channel Lil Yorimoto. Yeah. What you mean? Mag-upload ko mga ugma or sunod ugma gano guys. So next official guys, kanya kuan. Mara to, palihog ko subscribe. Yeah. Subscribe mo nila ako ni mga matay mo. Bastos ka ha. Dol, video po ko dol. Content daan. May bago. Magkano yan pre? Ano magkwarta pre? 100k man. 100k. Mag-picture tayo para sa kuan. Thumbnail mo. Grabe ka ng kwarta daw eh. At sunod main. Kamu wala. Hanang kwarta gaw. Pila ka shot ni Hanang kwarta pre. Ayop dol. Iba na nilalabasan ng mga pera. Up to 5 second. Usa ka mo ingon, isa ka sa ingon para mo. Ang ina pa tira dol. Pre. Shooting taras kuan. Pew. Oy, yun dol. Shot. Shit. Ara ka gangsta dol. Sanga gang. Shooting meron guys. I-plug imong kan pre, music video pa doon. Ha? Music video pa doon ba? I-plug. Nalipat ako daw. Nalipat sa ilo boy. Ito. Kanto ba? Behind the scenes ne. Pansit. Arang kwarta kasi ka dol. Jundex. Asa na po ka daw? Iba ka sa sekreto na ako kaya daw. Mag-shade. Para di mawaw. Oh. Tulog na talaga eh. Damn, prop money everywhere. Motherfucker. Bukan ako to. Nakita na kung kalilaw sa tagapipa na akong gamit mo. Pinaga nag-snitch, di ta amigo kailahe nag-snitch. Pwede pa sa bitch, sa left. Awana. Wala magpasikat nyo. Ara ka god sad kami go. Men, inighuman, inig na kay clip nga di magamit men. Isin na men. France na. Oo, ngano man. Slow mo na. Nag-video ko dili ka. Mo ni pag indir na. Sa ni Sidro, dire may nagikan. Way hikot, kay dili pwedeng mahigtan. Good shit ang amo ang produkto. Yeah, hustling sa kada minuto. Kabalo na ka, ako gika sa kalsada. Amo ruta kanon na lang do pasaka. 40 minuto bago mag alas 5. Kabalo na ka, nga gusto mo asenso. Kadating kang ilumra lagi, way mo saba. Di makita ang animus mga yawa. Nagsara makita sa gawas permis studio. Sige lang ubi para po hindi na mapas mo. Kwarta ang unahon, unya na ang chika.